Amen. Dalagon ng Diyos. Happy Sunday. Happy blessed Sunday to every one of us. So dalagon kay ang Diyos nga karong Domingo ha, gitagaan kita sa atong Ginoo og panahon nga magsimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Og karong higayon na ang atong privilege kay nato nga wali sa pulong sa Ginoo ug makapaminaw kita mga igsoon. Mao kini ang ato ang paglaom nga sa diin atong madunggan ang pulong sa Ginoo, makabaton kini kanato og paglaom. Giingon sa Hebrews 4:12 says, "For the word of God is quick and powerful." Amen. So dalagon ng Dios. Karong buntaga, ang atong mensahe is pagpangalagad. Amen. Karong mga panahon na adunay tendency nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo mohinay, mawad ang tagkadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero karong buntaga, ang pulong sa Ginoo magadasig kanato nga magpadayon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Amen. So dalaygon kayong Dios. Ania kita sa Book of Corinthians. Of course, we are here in a series of preaching about the letter of Paul to the Corinthians. Of course, arita sa 2 Corinthians 4:1. Gayon diri, busa wala kami kawad-i sa kadasig kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining maong pagpangalagad. Amen. Magpanalangin ang Dios sa pagbasa sa iyang pulong karong buntaga o magampo ta sa makadiyot. Among Dios nga gamhanan sa tanan, Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, Dios nga among gialagaran, ang Dios nga dili nagbag-o, ang Dios nga matinud-anon. Karong buntaga, Lord, ania kami sa imong atubangan, nagpaubos sa imong tiilan o Dios, tagay kami o Dios og gining pagsabot sa imong pulong karong buntaga nga kami madasig sa among pagpangalagad diha kanimo og kami tagaan mo kami o Dios og kusog sa pagpadayon sa pagkinabuhi nga naghatag himayaan sa imong ngalan. Kini ang giampo pinaagi ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Ang mensahe na tarong buntaga igsoon is pagpangalagad or serving the Lord. The book of Corinthians, of course, you know that the book of 2 Corinthians, the first Corinthian was written by Paul in dito sa lugar nga Ephesus. And this time, dito siya sa Macedonia, nagsulat sa 2 Corinthians. And then, ang iyang, nganong naabot siya sa Macedonia, igsoon, because Paul experienced hardships, mga persecution. Ang pinaka-hardship niya or mga kalisod ni Paul sa iyang kinabuhi, sa iyang panahon, sa iyang pagpangalagad sa Ginoo mao ang paglutos or persecution during this time. And then ni ato siya, he came to Macedonia. Of course, you know that Macedonia, ang mga lugar diha is Philippi and Thessalonica. Muna yung lugar nga naadiha ang lugar sa Macedonia. Dito siya ani igsoon, pangalagad siya sa atong buhi nga Dios. Og dito siya nagsulat sa mga katawhan, mga Kristohanon ngadto sa Corinto. Of course, ang Corinto nga lugar nga ang lugar nga Corinto dato na siya nga lugar
o kaning mga Kristohanon ngadto naa sila na dito ang ilahang temptation to follow the kanang mga ilahang mga tradisyon ngadto sa Corinto nga lugar. O si Pablo gayod dako ang iyahang passion, burden sa mga katawhan, mga Kristohanon ngadto sa Corinto. Iya siguro na feel nga kaning mga taga Corinto tungod kay adunahan sila nga lugar iyang gipasidan-an kabahin sa pagpangalagad. Just like us today, probably maluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo because of some problems, especially today nga naka-experience ta og COVID crisis. And this COVID for me mao ni siya panghitabo sa crisis sa atong dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Og og diri na to maramdaman nga kung maabot ning sama nining crisis, angayan gayud kita nga musalig pag tinuoray sa atong Ginoong Dios. Amen. So para madasig kita mga igsoon sa pagpangalagad sa Dios, ani ang mga sugyot ni Paul para madasig kita para strengthen kita sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Bisan pa ni ining panahon karon sa COVID-19. Okay, so una di igsuon gingon diri sa verse 2, 2 Corinthians 4:2 giingon diha, gisalikway namo ang tanang tinago ug makauulawng mga buhat. Wala kami maglimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag, sa kamatuoran at ubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. Amen. So mo kini igsuon kaning nagsulti ani si Paul, bali nahimo si Paul nga panig-ignan, gahimo siya nga model para sa mga katawhan, mga Kristohanon ngadto sa Corinto. Ningon siya nga gisalikway namo ang tanang tinago. Gisalikway namo ang tanang tinago ug makakaulang mga buhat. Muna si Paul, kabalo ka ni Paul nga grabe ni siya ka magluluto sa unang panahon. Muna siya, if he experienced persecution during the time nga mo pinaka hardship sa iyang kinabuhi, I believe maigsuon dako kayo og nahimo ang gibuhat ni Paul nga kanang pagsabot sa nahitabo sa iyang kinabuhi ngadto sa dito siya sa Macedonia, dito siya sa Ephesus. Ug mao kini ang gidasig sa mga katawhan ngadto, sa mga Kristohanon ngadto sa Corinto nga sila angayan nila nga isalikway ang mga tinago, tanang tinago ug makakauulang mga buhat. Amen. So sama po nato karon igsuon kon unsay atong na-experience, unsa atong mga kaagi sa kinabuhi, ato na katong isalikway igsuon. Ato nang ilabay, ato nang dili na nato ibalik pa. Giingon diha pag ana-anak ka sa atong Ginoong Kristo, ato nang isalikway ang mga sayop nga mga binuhatan para kita makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Amen. Amen ba mga kapatid? O giingon pa diha, wala kami maglimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Wala kami
wala kami maglimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Kung unsay naa sa pulong mga igsuon, dili to ituis. So pan kayo subok kayong palandungon mga igsuon kung ang mga katawhan nagpabilin sa mga tradisyon, nagpabilin sa mga tradisyon, bisan so kuwahi sa pulong sa Dios kay mao may naandan, so padayon lamang. Pero dili ka na maoy gisugyot ni Paul ngadto sa mga taga Corinto. And even right now in our generation, dili ta magtuis sa pulong sa Dios. Ang pinaka authority mao kini ang pulong sa Ginoo. As much as possible atong hibaw-an dapat kahibalo kita sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Amen? We are not perfect, pero kung maningkamot ta nga masabtan nato ang pulong sa Dios, masabtan nato kini mga igsoon. Amen. Amen ba diyan? O gingon padayon ta nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran atubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. Okay, say gasulti ani si Paul. Naningkamot siya igsuon. Naningkamot siya nga ang mga katawhan sa iyang palibot nga walay ikasaway sa iya. Walay ikasaway sa iyang kinabuhi nga sa iyang pagkinabuhi nga kanang walay nakit-an sa iyang salawayong buhat. Oh, kay grabe na iyang gibuhat nga salawayon, laliman ka nga siya he murdered, he persecuted Christians before. Sa wala pa siya na Kristohanon. Karon nga nagalagad na si Pablo sa atong Ginoong Hesukristo, grabe pod iyahang pag-obey, pagtuman sa pulong sa Dios. Amen. So sa gingon diha again nga nagkinabuhi kami diha sa kahayag sa kamatuoran. Ilabi na kita ni ata sa Lighthouse Converge Church. Lighthouse or parola. Kita maigsoon, kita mga Kristohanon maoy kahayag sa katilingban. Amen. Light of the world. Ang kabubuton sa Dios nga kitang Kristohanon suga sa katilingban. So muna diha ang atong unang punto, ipahayag ang kamatuoran diha sa Biblia or pulong sa Dios. Kung unsay nakasulat sa Biblia, ato kining ipahayag igsoon. Ang kamatuoran mao ang pulong sa Ginoo. Giingon diha sa John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Kanang the way igsoon, way in Greek word means hodos or road or dalan. Kumuadto kag langit, si Kristo ang dalan. Anaa pay laing meaning sa way igsoon. Sa hodos meaning ways of life. Unsa giingon sa Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your path straight. Ang mga pamaagi na to igsuon sa atong pagkinabuhi, sa imong pagtrabaho, sa imong pag-eskwela, diha sa imong pagnegosyo, sa imong pagpanrabaho, sa imong pagkinabuhi diha, way of Christ. Si Kristo ang atong gi-glorify, gihatagan og himaya sa atong kinabuhi. Amen? Actually,
Dili man ta perfect, pero kung matinud-anon ka sa Dios, you can make it by the grace of God. It is always by the grace of God. So muna di ang unahang sugyot ni Pablo igsuon para kita makapadayon sa pagpangalagad kaniya mao ang ipahayag ang kamatuoran diha sa Biblia or pulong sa Dios. I-aplikar gyud, i-aplikar. Number 2. Atong basahon ang verse 3 og 4. Kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadto rang wala mga luwas. Dili sila mutuo giingon diha igsoon, no? Kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadto rang wala mga luwas. Kinsa man nato diri ang wala na luwas. If you are a Christian right now, of course you are saved. Then if you are saved, then dapat nakasabot ka sa pulong sa Dios. Amen? You should know and understand it. Gingon man diha nga kay kun wala hisabti ang maayong balita nga among giwali, ang wala makasabot niini kadto rang wala mga luwas. O kay mingon man ka nga naluwas ka, then if you are saved, then you understand the word of God right now. Gipadayag kini ni Pablo igsuon sa mga taga-Korinto, kay ang mga taga-Korinto kanilaging may tendency lagi nga pag kwartahan, Kristohanong kwartahan, usahay mao siya mao hindrance nga mahimo kang may hindrance nga makapadayon ka sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Munang remind kini ni Paul para ang mga Christian sa Korinto maganyak, madasig sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Just like today, karong panahon na, dili lang ang mga Pilipino, dili lang kitang mga Christian ang disiplina sa Dios. Amen? Tanang katawhan sa tibuok kalibutan, tanang mga negosyante, mga tag-iyag eroplano, walay biyahe ilang mga eroplano. Nibalik na ron, pero katunga na lang sa ilang pasahero ang ilang makarga. O katotoong pangyod, lockdown, walay biyahe. Gi-remind sa ila sa Dios nga ang tao gayod, bisag unsa imong sitwasyon, dato ka or pobre ka, angayan ka nga mga lagad sa atong buhi nga Dios. Nindot gani igsuon kung ang usa ka dato nag-serve sa atong Ginoo. Kay ngano man, siyempre dato daha kag kwarta, you can support church planting. You can support feeding ministry. You can support building church building. Amen. Dako kayo og katabang, pero ang tao mosalikway man gud, mosalikway dili mo tuman sa atong Dios. Gingon po diha nga para madasig kita sa pagpangalagad sa atong Ginoo, gingon sa verse 4, dili sila motuo niini tungod kay gibutaan man sa Dios niining kalibutana ang ilang mga hunahuna. Busa dili sila makakita sa kahayag sa maayong balita mahitungod sa himaya ni Kristo nga mao ang sibo nga dagway sa Dios. So muna siya igsuon. Niabot dito sa Korinto pagka dahang dato diha.
kanang lugar dato na siya nga lugar. Grabe ang mga negosyo diha, daghang mga adunahan. Siyempre, naapoy tayo kanipong mga Kristohanon ngadto sa Corinto nga gipahimangnoan ni Paul. Of course, naapoy mga dato ngadto. So, it is only a reminder by Paul during that time, and karong mga panahon na reminder pod kanato nga mga katawhan sa Dios. Ug dili lang reminder sa katawhan sa Dios, kundi sa mga wala pa niila sa atong Dios. Wala pa nakatugyan sa iyang kinabuhi ni Kristo. Gingon magod sa John 3:16 igsoon, for God so loved the world. Wala na siya gahisgot og mga Pilipino or kita, kundi for God so loved the world that He gave His only begotten Son. World meaning ang mga katawhan sa tibuok kalibutan. Mao nga kung motuo ka sa atong Ginoong Hesukristo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Ang wala motuo sa atong Ginoo, dili sa makabaton sa kinabuhi. So, ang ikaduhang punto igsoon nga ipadayag ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Ipadayag para makapadayon ka sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ipadayag ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Ipadayag. Walay perfect, pero pwede nimo, by the grace of God, pwede nimong ipahayag ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Labi na diha sa imong katilingban. Muna siya hindrance usahay, dili lang usahay. Mao na siya accurate nga reason ngano nga ang tao, ang Kristohanon dili makapadayon sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay ang pulong sa Dios wala niya gipadayag sa iyang kinabuhi. Amen? Giingon magod sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. Kung naa ka ni Kristo igsoon, bag-o na gyud kang binuhat. Og ang angayan nga moduol diha sa atong Ginoong Hesukristo, ang tanang tao, ngano man, because for all have sinned and fall short of the glory of God. Tanan gyud ta nakasala. So, but pasabot, it means that all of us must surrender to Jesus Christ. We must surrender our lives. Dapat mo hands up ta sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang gibuhat dito sa cross, kato iyang gibuhat kadto para kanimo o kanako. Amen. Number 3. Gingon diri sa verse 5 sa 2 Corinthians 4:5. Kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundi ang Ginoo nga si Hesukristo, ug kami inyong mga sulugoon kang Hesus. Sa tingin igsoon, kay ang giwali namo dili ang among kaugalingon kundi ang Ginoong Hesukristo. Kita igsoon, ang ato ra gyung iwali si Ginoong Hesus ra gyud. Muna sa atong kinabuhi, once you are a Christian, kanang wala na gyud kanang ang atong gitaas kanunay ang atong Ginoo ra gyud. Amen. Ang Ginoo ra gyud ang atong gipasidunggan kanunay. Kung naay moingon nato nga mayo kang tawo, grasya ra gyud sa Dios. Tungod ra na sa imong pagtuo ni Ginoong Hesus, maong na maayo kang tawo.
Kung nabago ka at pinaagi ra po na sa grasya sa Dios. Labi na gyud nakabaton kag kaluwasan, makaadto ka sa langit, pinaagi ra po na sa grasya sa Dios. Unsa giingon sa Ephesians 2:8 and 9. For by grace you have been saved through faith. Pinaagi ra gyud sa pagtuo maong naluwas ka, dili na sa imong maayong binuhatan. Of course, maghimo tag maayong binuhatan, pero ikaduha lang kana sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Resulta. Of course, maghimo tag maayo. Pero dili ang good works mo ay basis of salvation. Ang imuhang pagtuo. Of course, kung naa kay tinuod nga pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, of course, mo reveal or makita sa imong kinabuhi si Kristo tungod kay ang imong gialagaran Dios man nga balaan, Dios nga gamahanan. Muna diha ang Kristohanon mingon siya dapat I want to be like Christ. But pasabot kung unsa si Kristo nagkinabuhi sa dihang diri siya sa kalibutan, I want to be like Christ. Og imong paningkamutan gyud dili gyud ka mapareha ni Kristo kay si Kristo raman ang perfect man siya. Pero ang imuhang intention nga mapareha ka ni Kristo para maghatag og kahimayaan sa iyang ngalan, gikahimut-an kana sa Dios maigsoon. So para makapadayon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, angayan igsoon nga ato gayud nga si Hesukristo ang sentro sa atong pagwali, dili kita. Amen? Unsa to mga igsoon? Para magpadayon kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, si Hesukristo ang sentro sa atong pagwali, dili kitang mga tao. Kanunay ang imong testimonyo, kanunay si Jesus Christ. Muna giingon diya sa 1 John 5:11 to 12. Si John the Beloved nagtestify. And this is the testimony. And this is the testimony that God has given us eternal life. And this life is in His Son. He who has the Son of God has life. He who does not have the Son of God does not have life. Mausab ka na igsuon ang atong i-testify nga sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa atong mga kaparintihan. Of course, walay usa nato diri nga wala ta naghunang-huna sa atong mga mahal sa kinabuhi. Mao nga importante gayud nga sa mga unang punto nga dapat makitaan sa atong kinabuhi si Kristo. Kay dapat kita mga Kristohanon mahimo kita nga asin og kahayag sa katilingban tungod kay daghan kayo mga katawhan sa kalibutan igsuon, labi na imong kaparintihan nga wala pay tukmang relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag naagian og COVID, di paghihapon magpakabana sa iyang relasyon sa atong Dios. So, kitang mga Christian, mao kana ang ato ang misyon, mao na ato ang kabutonon nga sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, magaganyak usab gini, makadani kitag mga katawhan nga moduol sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. So unsa toy atong konekson mga pagtulunan karong buntaga nga para madasig gayud kita sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Mora ni atong timanan igsoon. Una, ipahayag ang kamatuoran diha sa Biblia. Number 2, ipadayag ang pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Pangayo sa Dios igsoon nga dili kita sawayan
nga Christian. Kanang naay mo duol ni Kristo, naay mo duol mo mutugyan sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay nakita niya sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi nga nindot gyud ay kung aduna tay Kristo sa atong kinabuhi ang tao. So ikatulo, si Kristo ang sentro sa atong pagwali, dili kitang mga tao. Si Kristo ra gyud ang mahimaya. Muna purpose nga no puta igsoon nga nabuhi ning kalibutan. The number one reason is to glorify God in our lives. Amen? Dalaygon ng Dios. Mag-ampo ta. Among Dios nga gamhanan sa tanan, dalaygon kaning kabuntagon. Salamat Ginoo nga dako kayo ang imong gibuhat sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nga mga alagad nimo Ginoo. Adunay panahon Lord nga maluya kami sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Apan ako nagaampo karong buntaga nga ikaw o Dios magahatag kanamo og kadasig nga ikaw among simbahon og alagaran nga magpadayon kami niini Ginoo hangtod sa imong pagbalik. Ikaw magapanalangin Ginoo sa naminaw sa imong mensahe karong buntaga, ang giampo Lord nga maningkamot ang tagsa-tagsa Lord nga magpadayon sa pagpangalaga diha kanimo. Ug sa mga katawhan Lord nga namati nimo ang pulong ugad, akong giampo Lord nga itugyan niya ang iyang kinabuhi nga na kanimo o Dios. Isip Ginoo ug manuluwas ikaw sa iyang kinabuhi. Ug ikaw ang magakontrolar sa kinabuhi sa matag tao o Dios. Kining tanan ako kining ginaampo pinaagi ni Kristo Jesus nga among Ginoo ug manuluwas. Amen.